na idaghan nga mga panghadlok nga mga panagna karon. Daghan man gani kayong mo message nako nga pader isulti gid ni nga hapit na matapos ang kalibutan. Ngana ambot matapos pa gyud ka sa inyong paminaw, matapos na hapit. Ako sang paminaw murag hapit na sad. Kay ang mga timailhan nga kuan sa ganani kana ganing gisulti ni Kristo nang hitabo naman gyud. Ana matod pa sa usas nag-text nako, pader ni ay channel sa YouTube tan-awa ni kay kani siyang tawhana mao ni ang bag-ong propeta karon. Paminawa gid ni nya human ipaambit ngadto tanan nga tan-aw gyud mo ani kay kani siya mo gisugo os Ginoo pag warning nato. Nga mo tong sulti sad ko nako, dugay naman gud tang giwarningan sa Ginoo, buhi pas Kristo nagwarning na siya nga moabot yung panahon nga matapos ang kalibutan o kitang tanan matapos. Yan ingon man gani siya, panganda mo kay basig karong gabii unyas kaadlawon ug ugmas buntag. Ako'y gimisahan nga haya usa ka asawa namatay. Ang bana may istorya nako kay ngiyang asawa 60 years old man mao pagid tungtong sa pagka-senior. Nagsige pa sila storya-storya nya human ingon ko no nga mura man kog malipong na vertigo man siguro ko. Siya imong BP, siya atas-taas yun, siya imong maintenance, siya na o di aman gaino man ko. Noroy sila ngadto mall nya gapa-massage pa sila sa kanang bang karang nabita mo rig imong lingkod-lingkuran nga lingkuranan amay dagas mo pa-massage ta diha kay kuan lang sila ba kanang banding-banding ba nag-asawa. Pag human ko no, human-human na sila dito, ning gawas ng iyang asawa sa lingkuranan, na initawag, tubag, ningadtos unahan, lakaw kay makadisturbo niya na pamaydagan diyang naghigda-higda. Ang bana na awahi, ngadtong iyang asawa sa unahan, na hibuong siya, wapa siya ka gawas sa lingkuranan, na makuno yung mga taong nanagan padong dito at tong lugar na giadtuan siyang asawa. Di naman niya makita, kay mura maglipot. Motong dali-dali po siya gihipos, iya sang gitan-aw dito, ngita siya siyang asawa o naabay gatubag, wa naman kuno diha ang asawa. Pagduol na niya, ang iyang ding asawa mo na dito nagahapa na sa loob. Motong ilang pa rin kamutag tabang, dead on arrival dito sa hospital. A span of 5 minutes, patay. Muna kamo dihang galingkod-lingkod. Masin og hapit na. Ana no? Ako katugong ni Simba din sa ato, di ba? Ni Simba nya naman nagbike ngadto padong. Atong diha taga Tabaylaw, baka ilam kay mo ato. Oo, yang ano mangwa man kabalik sa ila pag gabike man unta to. Namatay man noon. Gikan gito diri ni Simba. Labaw na nang di magbike kana maglakaw. Posible gina matay gina. Si Kristo mihilak ngano man kahibaw siyang matapos ang mga tao ug ang siyudad sa Jerusalem apan wa sila kaamgo nga naa na di ang Ginoo, muluwas na di nila ngang ilang kamatayon himuan sa Ginoo ug pagkabanhaw, pero kinsa ra may mabanhaw kadturang nahigugma og mitahod sa Ginoo. Muna luoy kay ta kay ang nahigugmas Ginoo ug ang wa mahigugmas Ginoo mangamatay man ta. Hayahay itong nahigugmas Ginoo kay ngano man mamatay unya mabanhaw ngadto sa kalipay nga way katapusan. Muna diri sa atong unang pagbasa gipakita dinhi ni Matias, okay singa na to, Matias ba to? Matatias nga ang gugma niya sa Ginoo labaw sa iyang pagtahod sa hari, sa empire nga naghari nila.
Gamay ra kay silang pudyot sa mga tao. Iya ra to mga paryente kuyog niya. Pero misukol siya sa dakong hari nga purting bangisa nga hari nga giharian na niya ang tanan nga mga lugar nga naa ang mga Hudiyo. Gipugos na nilag pagpakaon o kadiniang karne nga gidili sa ilang tinuhuan. Iyang gipatay ang mga taong naghalad nga to. Sukol siya sa hari. Nya mamatay ni siya dili. Paminaw na po, patay gini siya. Kay inigsulong sa hari nga to nila. Dadag tagpila ka. Libo ka mga sundao nga portisang mo patay. Unsa may mahimo aning pilara ka pudyot. Pero sa tinud-anay baya, kung inyo ning basahon pag yung padayon kaning sa Makabiyo, midaog sila sa daghang gubat hangtod na bungkag nila ang daghang mga altar nga pagano. O naabot yung panahon nga sila naghari, nabawi nila ang ilang mga lugar. Nga naman, kanibitang imahin sa ato karong gibasa sa unang pagbasa, imahin man ni siya sa daghan kaayo karon nga mga pagtulunan nga mura bitag makaguba sa atong pagtuo. Sama pananglitan sa pagtulunan sa mga politiko nga mga buangon. Di ba? Unsa may ilang pagtulunan karon, away, gitudluan tag pangaway, gitudluan ta sa pagsigig panaway. Di ba mga kuan man ni mga di man ni mga Katoliko nga mga prinsipyo, nya mga Katoliko ra ba na kadaghanan nila? Nasa noy dili Katoliko ana, pero daghan nila mga Kristiyanos, dili Katoliko pero Kristiyanos gyapon. Pero unsa gitudlo? Away, sinawayay, og kana gyung gamit anang kwarta aron lang gyud mudaog sa eleksyon. Nya kita sa dinhi nga mga agap sa kay kwarta, wa sa takabantay nga kana ding ilang gihatag-hatag nga kwarta nato, bawion ra pud na nila kung makalingkod sila. Di ba? Og di lang gid unta ta manawat og naa man ang kwarta ihatag. Di lang unta ta nang mentalidad nga magsige bitag hunahuna nga sige suportahan ko gini kay mudaog di maayo gyud akong posisyon sa gobyerno. Wag tangon na nato ba parihan nila ni Matatias unsa may ilang gibuhat, gibiyaan nila ang ilang mga gibiyaan nila ang tanan og nang kagiw sila ngadto sa kabukiran og kamingawan og naghugpong sila didto aron magpakamatay para sa Ginoo. Pinaagis pagsukol sa hari, gibiyaan nila tanan. Kita gud usahay moingon man ta, ay ayaw na lang, ay nalag supak-supak, alaot yung kang magsupak-supak ka. Unsa naman lang, putlan kas tubig, buwa kay karsada, di na simintohon imong karsada diha, patay mo diha, di na mo tagaag benepisyo, patay ng imong ana ba? Ya hadlok din ta ana, ayaw ka hadlok ana, kay nga naman mga matay ratang tanan. Muna si Kristo ni hilak kay mas nahadlok naman ang mga tao nga mawa sila'y kwarta, wa naman sila mahadlok nga wa na sila'y kaluwasan. Muna nga ningos Kristo, wa mo mudawat sa Ginoo nga ania na nga muluwas ninyo. Nga naman padung siya sa Jerusalem, pero nakita na niyang daan nga inig abot didto, ihawon siya sa mga tao, ilansang siya sa cross. Muna nihilak si Kristo ana, kamo karon nakakita mo nga ang Ginoo na ana muluwas na ninyo. Kita mo? Wa gyapon. Kita ra ba di kita hasta pare dili ka kita. Ang gitan-aw pare kaluwasan kana ra gyung gipalit nga slat. Daghan na tag slat, luwas gid ta ani. Ana dili oy mga pakapin ra na siya or mga timailhan lang nas kaluwasan pero dili na mo'y kaluwasan. Inaon nahalin-halin na naman kita but maluwas bataan ni diyan ay 804 ka slots nga nahalin, di ba? Tapat. Pero di ta ni ilhon na kaluwasan kay ang makaluwas ani kanimang yung 59,196 og mahalin. Daghan na pa ni. Pero sige lang. Ang ginagmay o dinagko nga mga halin, mao na siya ang timailhan sa kaluwasan. Pero kinsa may mutandog
sa mga kasing-kasing sa mga tao aron muluwas nato ang Ginoo. Oo. Gahapon bitaw na ay usa nato dinhi mi-deliver og pila to ka sakong bugas, 12 ting to ka sako. Pagtan-aw nako gatumpi naman ni ninduta ani ana. Di ba? Maluwas ta ana. Oy siguro gatumpi na diha nya ang nitan-aw mamatay ra sad. Makaluwas na niya dili ipanghatag na ngadto maluwas gyud ang katong makakaon, pero ang katong nagtan-aw nga nalipay nga nagwali karon og mamatay ni karong gabi ang gikinahanglan dili katong bugas kung dili ang akong binuhatan miila ba kos Ginoo nya niila ka kos Ginoo wa niila ko mao bitang nangayo ko ng bugas kay ako nang i-celebrate sa akong birthday, dili aron akong kanon kung dili akong ipanghatag ngadto sa mga tao nga luwasonon ang tiyan sa atong mga kaigsuonan, no? Mga 2001 ka mga tao tingali ang atong matagaan ana. O di perti na nang dako ang ikatabang sa atong atong mga kaigsuonan, luwas ang tiyan nya kamo sang muhatag nga rin ako suporta para matuman ni akong pangandoy, luwasan mo yang para sa atong panghatag og bugas na anatay 143 kadtong ka 5 kilo rice ako mangipa-inventory dito nya na ay 18,300 nga kwarta. Pila naman na ka bag nga rice sa tag 200 ang 18 nga pilam na 18,000 pilam na katag sa tag 100 sa tag 200 kana kwentahan na ninyo. Okay ba? Ay kasayo na nagkwentahon di man ko kamao mga 91 ka kuana katong ka bags mao sakto ba? Hindi man tingin sakto. Lagi. Mga 91 ka bags. O niya, puna na 143. Pila naman ka bags na? 234 na. Na. Dool-dool na sa 2,000. No? Zero na lay kuwang. Puna na ni mog zero. 2,030. 330 na. Daghan kay tanan. Zero lay kuwang. Nga unsa man ang zero ray kuwang mauna ang pag-empty sa inyong panudlanan para parihan nila di matatiyas gibiyaan ang tanan. So ay ragod nyog empty ang inyong panudlanan nya i-donate na dinhi di ba kining 59,196 nga slots nga upamahalin mukalit lang ni kahurot nya kining kuwangan nga mga pilan mulay kuwangan niya mga 1,900 ka bags nga kuan pa kanang bugas mahurot moabot ra na siya basta i-empty nato ang atong panudlanan kana bang mas mahigugma nata sa kaluwasan sa uban dili sa atong kaugalingon muna kining simbahan kining atong gididikit nga simbahan sama sa katedral nato dinhi sa Sugbo o sa cathedrals ni Basilica nila ni San Pedro ug San Pablo nagsimbolo kini siya sa gitawag natog tuburan sa grasya. Anha diha nato ihatag ang atong mga halad nya gikan ianang maong mga halad i-distribute na grasya nga espiritual ug material, corporal ug spiritual works of mercy ang gamitan ana. Anha diha mag-teaching parehas ani anha diha nato makuha ang kanini ang gitawag og mga pagtulunan anha sa diha mutubod ang daghang mga bahandi para sa mga masakiton, para sa mga pobre, para sa mga waybalay ug uban pang mga panginahanglan. Mao na nindot kaayo nga makakita ta nga kini diing atong pundok mura nig pundok nilang matatayas mubiya tas ato nya mohatag-tag panahon sa Ginoo nya inigbalik na to sa ato mura na taog batasan sa Ginoo. Kamong nanimbaro dinhi di na mo mamalikas no din amo magsigig pangasaba
nya mapasayloon na kayo mo inyong anak sa unang sigihan kasaba, inyo na sigihan og ingong I love you gang, anak ganggang, ana niyo ba? Labi nagtapulan kayo, nya ina niyo langga, ana ba? Umulingi ito nimo langga naman is mama nga sige tanig pisti na ko sa una. Animal man tong pisti ako mabati nga no maning langga naman nakakat-on day ka dinhi sa spiritual works of mercy nga ang mga pulo nga ipagawas dili day na mga pulo nga makatiwas kung kadun dili ang mga pulo nga makaluwas, mga pulong sa gugma, pagpasaylo, pag-alagad, pagdasig sa kasing-kasing sa katawhan. Daghang nang inahanglan anak karon ato sang tudluan ug atong paambitan ang atong mga politicians nga hunungan na ng sinawayay, hunungan na ng pagsigi og dinautay, hunungan na ng panagbangi kay wa gid nay ikahatag nga kaluwasan sa atong nasod. Ni ana ang Ginoo sa atong nasod nag-celebrate 500 years of Christianity. Sundon taning gitawag og gifted to give. Ang gift sa Ginoo nato ang kaluwasan, dili ang kalaglagan. Ang panag-away iya na siyawa. Ang pagsinabtanay o pagsuportahay iya na sa Ginoo. Sige, nindog na ta mga Diyos nun. Mga igsoon, ang simbahan gibuhat sa Dios